Gaminaw maayong pagpaniutog yapon, especially ning uban kanato diha karon padayon sa ilahang pagpaminaw kanato karon mga orasa. Kaduhang yugto na ninyo atong programa sumunang plaster gihapon ta ninyo mga kabisyo, my love so sweet. Still we are live sa ato ang Facebook page, sa DJ Mike Kiling nga Facebook page, and sa ato ang Facebook page sa Calabo Herbal Product Yes Sir Marketing Facebook page. Likewise diri sa ato ang Facebook page sa Katok Confession. Okay, so pwede mo mag message diha kanato mga kabisyo, my love so sweet, no? Kung gusto mo mag-order, okay, sa inyong mga sa mga produkto nato sa Calabo nga gusto niyo paliton, or di ba ka sa tuwang Facebook page sa Katok Confession kung na may gustong i-share na mga kaagi ninyo sa pagigugma, sakit ng uban pa, sige, message lang ko ninyo para ato na siyang hatagag pagtagad aron na to ang mabasa diri sa ato ang programa karong mga takna. Anyway, kumusta ning uban kanato sa gihapon? Lulubaba naabot sa tong pagsibya karong mga oras sa tuod. Ilabi na sa mga lugar, no, nga naabot sa tong pagsibya. Ganyan maayong pagpaminyaw sa inyo ang tanan diya karon. Inyaot nga okay pa mo sa all right diya. O plaster gapon ta manyukad sa tuang paglanyog-lanyog pabati gapon mo kanyato ha. Tuod mga kabisyo, my loves, atong mga dunay mga gibating pamaol sa ilang kalawasan o gamit og Calabo Plus Liniment Oil para sa panakit sa kalawasan, ulo, tiyan, likod ug lutahan, muwagtang sa panuhot, sukot, katol-katol sa panit, pinakan sa mananap og kagid-kagid, arthritis, rayuma, sakit sa tiyan, ulo ug ngipon, mupatay sa kuto ug lusa, mupakgang sa lamok nga dili makapaak, muayo sa mga samad tungod sa diabetes, alang sa mga nagpingot ang ilong tungod sa sipon ug alang sa mga kabuhion. Dagaton, gamiti sa Calabo Plus Premium Rub aron ma-relax ang paminaw ug haplase sa pinakamaayo nga Calabo Plus Liniment Oil. Ang kahibulungang haplas sa pagkaligo isabon, ang Calabo Plus Herbal Soap kagid-kagid og pilas wagtang sa medicinal soap nga Calabo Plus Herbal Soap. For more information, contact Mr. Calabo Jesse Castro Serenobes sa 0930-973-6009. Hala, sige, sumo ka na siya. Okay, so katong mga uban ka nato diha nga wala pa nakapahimulos ni ini, no? Better nga inyohang magpalit na tuod mo aron na sa ingon dili mo maulahi ba sa pagpalig-on sa inyong kalawasan. Laing kaagi nga to ang basahon mga kabisyo, my love so sweet. So aniya kita manukad sa gihapon ni ini karon. So andam na baka diha lulubaba. Andam niya, way problema niya. O sige, kubati ta niya aron ato ani siya nga maplastaran ug ato ang atagag pagtagat kung sa manggani ang problema kasi natian sa pagigugma. Just call me Maria. Not my real name. Actually, I'm married and 24 years old with a child. Way back katong pagkailan ako sa akong bana. Actually, it's not typical na love at first sight. Gisugot na ako siya kay gusto ko mobalos sa ako ang ex. Oy, mapagiganti diyan ni siya, oh. While siya pod gipanguyaban ko niya kay wala siya uyab, kumbaga chick boy o playboy type man guni siya ang klase nga pagkalalaki. Pero katong naging kami na, napilan ako siya bulagi kay kanilagi wala na higugma. Pero na-discover na ako nga na in love siya sa kuha, tapos suicidal po day siya. Na in love siya sa imo kay nawala yung pagka-chick boy kay sige mo siya bulagan. More na siya mga technique dahil nyo nga dapat nyo buhaton sa mga chick boy. Pero na-discover na ako na in love siya sa kuha, tapos suicidal po siya. Yes, that's the reason why dili na ko siya mabulagan tungod kay naipit ko sa situation. Every time mo attempt ko og bulag niya, maglaslas siya og muluhod sa kuha kay dili niya kayang mawala ko sa yahang life. Sultian ta mo, kini mga playboy bitaw nyo. Madlok maguni siya, masakitan nga sila maunay sa ilahang binuhatan. Ngunyan nga niya magpakaluoy na sila og taman. Kaya tungod di maguna sila gustong maisahan ba. Ngayon niyang maunay sa ilahang himo bitaw kay mas dulot bitaw kaigid sa ilahag yung kaunyuran. Yung nga niyang kaimtanga, agoy, naunyan ko da.
Gidawat nako siya alang-alang sa iyaha. Ginuna na lang nako dili ko kakita og lalaki parehas niya. Na grabe mahigugma. Later on, na in love ra gyapon ko sa iyaha pero naa na pod lagi panahon gusto siyang mag-something sa ako tapos dili ko mosugot. Kay student palagi ko. Nahadlok pod ko kay basi mabuntis niya ako. Maong iyaha na pod kong i-blackmail. Yes, siya ang nakakuha sa ako ang virginity. Nagatempod siya og suicide katong panahon na wala ko ni sugot og niadto sa iyahang boarding house kay gipili nako ang pagskwela. Wagoy, kalba ba kay mag-blackmail din yung tawanan ni? Sagdi niya siya eh. Kung nga niya man lang ganyan para makagabas ka. Siguro gibuhat na sa tanyan. Buwan po dahil magpadala po dahil sa hadlok-hadlok dahil po nimbayanan eh. Basin niya tinudoon ba? Tuo man ka na. Namagi ko nakitaan diri gani nga nag-away sila sa kadalanan mga kabisyo my love so sweet. Nag-away sila ha, klaro kayo broad daylight. Dool sa eskwelahan diri sa Mondakbayan. Mga high school pa siguro to mga bata atod to. Away sila unya tapos nag-walk out ang lalaki. Yan ni action og kini bitawng barag-barag lalaki. Nya nay padulong nga dako kayon truck. Ang babaeng tao nagilak-kilak. Uy, baloy, ayun tao na buhat ta magpakamatay. Padulong na hapit ang truck lulubaba. Siya yung gibuhat kabalo ka? Siya yung gibuhat patay. Wala ay minglikay. Minglikay ang kugtong. Adlok mo lagi. Straight lang siya lakaw. Puli na to sila siguro sad. Yung katawa ra gitaon ko, nagsakay kog jeep ato, buang atong bata eh. Sa kadugayan nabuntis ra jud ko niya. Sa moto hangtod nakahuman ko og eskwela, wala pa mi kasal. Nasuko akong papa kay professional na lang ko, dili pa ko kasal. Ni-demand ko og kasal. O ni-demand og kasal ang akong papa samahan sa akong anak. So ako imbis dili pa gusto magpakasal, no choice jud ko. Nag-strong naman ang ako ang Father Earth. Bawal na daw siya makakita sa iyahang anak. Ginahuna na lang nako na total siya man ang amahan sa akong anak tapos kinsamang babae na dili gustong magpakasal. Mao to. Dream biya sa tanang babae ang makasal pero sana unta sa right guy. Pero ang wala nako ibaw before sa among kasal naa siya'y na-close na kauban sa trabaho, ako ang bana. Yes, babae nga ka-workmate niya. After sa mo ang kasal, so far, everything going smooth according sa ako ang expectations. Sweet kayo mi as married couple, kay na mi blessings o sa church, man mi nagpakasal. Pero sa first anniversary pa lang namo, dako nakaayo mi og plano, pero gisubok jud mi sa panahon. Wala pa'y wedding anniversary namo, nag-loan na akong bana o kwarta. I told him why man nag-loan siya na layo pa man ang amuang anniversary. Basig dili kaabot ang kwarta kay matinta lugasto. Tama gyud. Dagan ba kay mga buffet diri? Wala jud ay ko nagkamali. Pag-abot sa mga first wedding anniversary, wala jud mi handa. Bisag bulak or cake man lang. Kay nahurot na og gasto ang kwarta. Nanagkot na lang mi sa simbahan. Pero nag-promise siya na second anniversary na mubawi di daw siya. Before sa among second anniversary, nagplano mi na magtukod og simpleng balay. At least amo adjud. Sumoto, nagplano akong bana nga mag-loan na pod. Hoy, taga London man din yung bayanan ni mong pamilyahan din eh. Loan dito, London. Here comes yang ate nga naghangyo sa mua na naash. Siya na lang usa mo gamit sa kwarta pang allowance niya pang abroad. Ready naman daw tanan, mao na lang kulang. Gihangyo ko og apil siyang ate na hiramon usa ang kwarta og sa aran ming bayaran dayon. Niya pag-abot niya sa abroad. Tapos kuwaon po niya nga ako ang bana. So ako no choice kay dili ko gusto mamahimong kontrabida. So ayun amo ang pangarap na simpleng balay, mag-asawa na take for granted. Oy, dagan nyo kay mga babag paginganya gyud no, tama bitaw gyud. Mga pagsubok sa buhay. So ayun, sa mga pangarap,
na simpleng balay nga mag-asawa na take for granted and sad to say wala na dayon og abroad ang iyang ate kay na scam mauyagi. So kada ato nalain na jud ko sa kuambana kay iyahang gisacrifice sa buang pangarap para sa iyang igsuon. Wala man na tuyo at taon te. Kinsa bagod taon nga maghandom nga maskam man jay. Ang naitabo on and off ang paghatag sa iyang ate sa monthly payments. So akong bana ang nagbayad kay underman sa iyahang pangalan. Pero gidawat na lang nako among first failure. Moto pag-abot sa among second anniversary, medyo bongga jud siya kay maupod time na nahalinan or nahalin ang among motor kay mas prefer niya mokuha og brand new. So motong surprise ko niya sa trabaho with bouquet and cake. Tapos nagdidirmi sa iladong kananan. Dihara pod sa muang lugar. Happy jud kay ko that time kay nabawi na mo ang celebration. Everything goes smooth gihapon sa among relasyon, getting stronger gihapon maski usahay mag-away mi sa iya ha. Dayon ming biyaan mag-ina sa apartment tapos muli siya nga hubog o kadlaw na. Usahay na panahon, grabe na mong away, nagkuha siya og knife tapos giattempt niya og dunggab ang iyahang sarili. Ay, kulbaan yung tawanan niya, gini problema sa pangisip ng tawanan niya. Pero tistingi, padayon daw na sa iya, sabi ko, tinudon man na niya. Kasi makita lang niyang dugo siguro, murag, Labs, nayayay ko, tabangi ko. Call me a doctor, call me a doctor. You are a doctor! You are a doctor, Lolo Baba! Ay, pagkuha niya ng kalamunggay ka! Ang saan mo ng kalamunggay? Magmanok ta! Hindi! Ipahit ko niya sa mad! Gonggong! At tubangan sa muang anak pag yun. Iyang gi-action-action ng konsilyo nga idunggab siyang kaugalingon. Actually, giantos ko man ng iyahang batasan sa kadugay-dugay nga panahon. Basta importante sa kuha, dili ko physically abuse, bahalag verbally abuse, kay ginuna na ako ang amuang anak. Pero how many times na ako nag-warn niya, nagamay na lang jud ang akong pasensya. After a few months from our second anniversary, tingala ko siloso na kaayo siya. Pati akong kauban sa trabaho, dili man unta kagwapuhan, pero gisulosa na jud niya og taman. To the point, gignan ko niya na bantay lang daw ko, may baon niya, nagpahilabot sa lain, ug na ako'y laing kay pamatyon daw mi niya. And I was so shocked. Okay, napay part 2. Ugma na lang ning part 2 mga kabisyo my love sa kay bitin kay tuod ka sa oras. So dirilan sa muna tuod da sa kaduhang yugto at angin ninyo ha. Ugma diri sa tuang programa nga tutok pakatok sa udto at ang inyo alas 11 kutob alauna gihapon sa kaudtuhon. Nabitin ka no. Looy po. Sige lang, napamanugma. What is? Basta inumdumi lang po sa mga kabisyo my loves no pagingana mas stress ta sa tuwang life. Of course, dapat manghaplas to ta lulubaba, di ba? Gani, mga plus tawag liniment kanyo miroon nyo. Aprobado, garantisado. Kalabo plus herbal oil liniment amigo. Huwag tang sa panyuhot, suhot, sakit sa panit, sa mat, kabahong, baho sa tiil, sakit sa ulo, sakit sa tiyan, sakit sa ngipon, bukol-bukol, hubag-hubag, matagtiki, arthritis, rayuma, guban pa, no? Mupatay po dusab niya sa mga kutog, mumoisturize sa panit, humot og sakto sa kainit, no? Bugnaw-bugnaw, ninyo sa paminaw. Insect and mosquito repellent po dusab. Alang ko sab sa mga naso pitsinyaw, kabuyon sa biyahe, gamiti sa Kalabo Plus Premium Rub. Alang sa pingot nga ilong, hubak o stress nga paminaw, magkalabo premium rub kanya. Palambuhay, hay. Para sa mga kagit-kagit yung baho sa lawas, panyabon gamit ng Kalabo Plus Herbal Soap po. Para pampaputi o pampabata sa kutis, Karisma Beauty Soap, lamang sinta. Para sa pahamis o pandepensa sa kutis, mag-Karisma Kojic Soap with sunblock protection, no? Yato ka na to sa Jason Marketing. Kalabo Plus Herbal Products kaysa Kalabo Plus. Tanang beauty and tudas, Alas 12:30 na mga kabisyo my loves. So sweet. Duyog yapon sa pagpaminaw. Sa paglanog-lanog kanato diri sa tuang programa. Okay, plus star gihapon ta sa kaduhang
or sa katapusang panag-uban nato diri sa tong programang Tutok Pakatok sa Udto. Kini of course si Mike Kiling. Oh, kauban Japon ko ninyo, kanya gyapon si Lolo Baba, oh, ha.